Dunay pag-usbaw ingon man pagkunhod ug ang uban nagpabiling stable ang presyo sa mga nag-unang palaliton sa Bankerohan Public Market. Sumala sa negosyante og baboy nga si Ivy Belianario, may usbaw ang presyo sa karneng baboy ngadto sa 20 pesos. Ang perna anaa sa 360 pesos ang kilo gikan sa 340 pesos. Kasim 360 pesos gikan sa 350 pesos. Ang tiyan og ribs 400 pesos matag kilo. Miusbaw ang presyo sa karne tungod sa nihit nga supply sa baboy. As usual ma'am, nagataas gyud ang karne na moran beef o pork, nagataas gyud. Ay, dako gyud difference ma'am oy. Dili pres dati karon grabe na. Nagasaka siya. Nakabatikod ang maghigala nga sila Dodong ug Junjun Kahes sa pagsaka sa presyo sa karneng baboy apan wala sila'y mahimo. Sa pagkakaroon, di naman ta matingala na kay mahal naman yun. Di mahal mo pong baboy. Adjust na yun sila sa presyo. Pero nagyapon may makuha ang mga brato-brato. Pili-pili lang. Pogi ray, kuhan. Pili-pili yapon kaya di man magkapariya yapon tanan. Okay ramon japon ma'am. Bro, mas barato gitu sa unan sa kontra karon kay mas Misaka man jud karon good. Pili-pili lang pud taga portable ni ma'am nga kaya ra pud sa bulsa. Wala hinuoy pagsaka sa presyo sa isda kay momahal lang kini kung bulanon. Sa kasamtangan, ang presyo sa matambaka anaa sa 240 pesos matag kilo, barilison 240 pesos, moro-moro 200 pesos ug tilapia 130 pesos ang kilo. Apan laumad matud pa ang pagsaka niini sa 50 pesos ngadto sa 60 pesos karong taliabot nga Semana Santa. Okay pa. Baba pa. Mga next week, masaka na gani kay Semana Santa naman. Masaka gani 50 sa 60 gyud. Ang presyo nato stable pa kayo, makapalit pa ang mga mga masa. Depende sa sa quality. Naman ko'y naman ko'y baraton nga na mga minus klase na gani. Para sa mamalitay nga si Luisa Charot, usa ka senior citizen, dili na susama ang gidaghanon nga iyang mapalit nga isda sulod sa iyang budget. Mahal kaayong palitonon, oy. Isda na ko upat lang kabuok. Niabot ng 320, upat lang kabuok. Budget na lang yun kaayo mi. Para lang ma-insakto nga mo ang pagpamalingki nga masibo-sibo. Samtang ang rice retailer nga si Mark Palapan nakamatikod nga adunay pagkunhod sa presyo sa bugas sa 10 pesos matag kilo gumikan harvest season. Ang local rice magdula gikan sa 35 pesos hangtod 43 pesos per kilo ug ang imported rice magdula gikan sa 42 pesos hangtod 50 pesos per kilo. Sa una mahal jud sa una gyud. Nya karon baba na dagan na po mga mamalitay. Ganahan na po siya mga customer kay pagato na. Gikalipay usab ni Dayan makailas ang pag-us-us sa presyo niini nga dakong tabang na alang kaniya. So far karon kay naglessen ang price not unlike before. So good na sa mga na naka-avail og mga regular rate sahod. So makuano jud nato ma-afford ra tanan. Anyway, everyone ate rice man gyud. So kahit sa kapobrehon, dali ra nato makapalit ra gyud tadi ta mangutang mapalit ra jud. Sa kinatibuk-an, gipamahayag sa Department of Agriculture nga miubos ang presyo sa mga nag-unang agricultural products sa Rehiyon 11. Hinuon, dunay pipila ka mga produkto nga misaka apan dili kini mahinungdanon nga kabag-uhan. And nakita nato nga dunay pagkunhod sa ato ang mga commodities pero dili pud tanan kay mao lagi ni giniingon dunay mga commodities nga kunhod sa presyo na apoy ning saka no pero basically good sa monitoring nato as of yesterday more or less gamay lang kaayo ang changes. Actually kung katong mga nisaka lang sa other commodities na nakita nato nga naa lang siya range from 5 to 10 pesos lang dyan siya. Or ang katupong ning ubos po siya, naapod siya sa range nga 10 pesos. Naapoy nag-status quo lang siya and then murag pareha lang gahapon o sa previous week, pareha lang. Pero kung tan-awon yun nato, there's no significant changes good sa ato ang mga agricultural commodities ron. Even ang ato ang mga basic necessities nato. Ang presyo usab nagdepende sa demand ug supply sa mga produkto.
Dai Libong, Newsline Philippines, stay safe.